Usa ka personahe sa garbage collector contractor sa Cagayan de Oro City ang nasuko human wala gitagaan diyang nangayo kini og kwarta sa usa ka establisyemento sa syudad. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Kuha kining video gikan sa usa ka security camera sa usa ka establisyemento sa dalang Corrales Avenue sa Cagayan de Oro City niadtong January 4, 2025. Makita usa ka lalaki nga daw adunay ginahulat sa pultahan nga bahin sa maong establisyemento. Sumala sa uploader sa video nga maong lalaki sakay kuno sa usa ka garbage truck nga mao'y gakolekta sa basura sa maong lugar. Halos kada adlaw sab kuno mangayo og pangpalit og kape ang maong lalaki. Butang nga gibalibaran niya apan gibalikas kuno siya sa maong lalaki. Awalay ko sa basura. Ang maong insidente nakaabot sa buhatan sa Cagayan de Oro City Local Environment and Natural Resources Office kun Klenro. Giklaro niini nga hugot nga ginabawal ang bisan unsang matang sa solicitation gikan sa mga personahe sa kolektor sa basura. Sukad pa na sa unang practices. Maunang karon sa bag-o nang bag-o na company. Padayon ang pagbawal gid nila. Ang problema kay ang katong trabahante sa una mao pagyapon ang mga trabahante karon. Panawagan sab karon sa Klenro nga i-report dayon sa ilang buhatan kung mabiktima sa maong modus aron maaksyonan sa ilang buhatan. Mamahimo kuno nga kuhaan og picture of body number sa garbage truck aron maila diretso ang mga personahe nga sakay niini. Nagpahimangno sab sila sa publiko tungod aduna sab mga nagpakaaron ingnog empleyado sa garbage collector aron makapangayo og kwarta. Before Christmas daghan na sila gitangtang no kay nagkatong panghatag og sobre. So daghan na nga ang uban suspended kay nagpasaylo. Ang uban nga gahigi og ulo, musokol, gitangtang na gyud. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.